usa ka dancer sa Talisay contingent gianugnan nga wala makasalmot sa Sinulog Grand Parade ug Ritual Showdown. Atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Sa social media post, gipakita ni Kuyugi Kube ang first blocking sa Talisay contingent nga gidayon mauwan man o wala. Sa nakakita sa post, puros pagdasig o pasensya ang gipadangat sa ilang mga kaila o gigala sa social media. Hinuna dunay usa ka dancer sa Talisay contingent nga gianugnan nga nung wa kasalmot ang ilang contingent sa Sinulog Grand Parade ug Ritual Showdown. Sa ilang pagpangandam matud sa usa ka dancer nga naay mga higayon nga moabsent gani siya sa klase. Dili mo tambong sa mga meeting aron makasalmot sa practice. Iyang giulagway nga labing sakit niya nga kasinatian. Hinuon gipasabot ni Mickey Aznar, Talisay City Tourism Officer, nga desisyon ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga pag-pull out sa Talisay City contingent sa pagsalmot sa Sinulog Grand Parade kay kaayuhan man alang sa tanan. Ang among giunahuna sa dakbayan sa Talisay, ang welfare man sa among bata. Above anything else, ang giunahuna gyud sa among mayor nga ang kaayuhan sa among kabataan unan kay mga bata ra ba gyud taw natong papilon. Nalipay usab si Aznar nga malampuso ng Sinulog Grand Parade o Ritual Showdown ni adtong Domingo. Nga maayo ra usab ang panahon. Malaumon siya nga makasalmot ng Talisay City contingent sa 2024 Sinulog Grand Parade ngay paygayon sa Cebu South Road Properties. Sa pagkakaroon, gipangandama na sa tourism officer ang Sinulog sa Carmen karong umaabot nga Domingo. On Friday nga mo adto nami kay ang amo ang allotted time for rehearsals and blockings nga to sir kuan man on Friday on Saturday hatagan mi og duha ka 30 minutes. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.